RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ken, 48 anyos. Minyo, taga T. Padilla Street, Cebu City gud ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa barko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Hilig manggod ko mukaon ug muinom og tamis. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kamingaw dianing manarbaho sa barko watalay mabuhat. Trabaho ra gyud ug kaon ang atong mahimo. Padagsa mga tawag na sa itong pamilya pero usahay dili po na ako sa istorya kay managlahi mamiguras. Kung tingyotin ako doog na sab sila. Paita. Di bati man kong kagutom. Ngitaw pagkaon dagan ng pagkaon din sa barko. Kadagan sa mga sugary drinks din soft drinks ug daghan pa. Oy! Bredgar, kuyawam tani mo Sakpan ka. Nagkaon, nasab ka. Mamuguti laing lingaw din bro. Mga lagi sab. Monay, di ganahan sa ubang lahi nato. Dini sa barko ba? Mga Pilipino ko, no? Always eat, less work. Sus, less work ba Sila hinuoy mga tapulan kayo. Pirmi na lang manawag na itong mga Pinoy og may dili mamahuan. Mau. Mga julog kayo. Sus, yun si kanila pagtuunan ng ilang mga kursos, ha? Pero, bro, di na tamo kumpiyansa nila, bro. Kaya mga traidor na, ug mo na masuko na to. Ilabi na mga itom. Mga maldito kaya na. Sus, ihagbong tas dagat na nila. Pagbong puleta. Napatara sa bleta. Dagko lang sila glawas, pero wara na sila sa itong kusog mga Pinoy, Sila hinoy ako'y panghambo. Hagbong sa dagat, Ayan pag kumidya og sama na, bro. Ay, magpagkasabot na sila.
Nga, Bisaya pa ta. Sa mga nagkakaw ni mo? Tamisaan na Kau ng tamis, bro. Kay, paratang dagat. Pero, may dako na ba ka, bro? Ayaw pala, bi. Ha? Nidako na bitaw ka dis barko, Ken. Mo ba di ay? Wa man lang ko kabantay, God. Gana magod kayo akong kaon dire. Labi pagtamis. Labi, uy. Basin ma, diabetic ka. Ha? Ayaw sa buwi. Kaya di mabaya ko sa barko. Mao pag-control sa imong kaon. Kayo paabot nga may pation ka unya simbako. Kay layo baya ka na mo. Unsa na barang rasa? Ay, unsa maning sakit sa akong bukton? Hubag? Mura maning matagtiki. Wa na ko magkabantay nga sa sige na og kaon, ilabi na sa mga tamis sa barko. Nidako na day ko. Dili maunta ko hilig og kaon og tamis sa bata pa ko. Pero pag diri na ako sa barko, lamit naman jud kayo ikaon og mga tamis. Unya, mao na li akong nabantayan nga daghan na kay kog mga hubag-hubag o matagtiki. Unya, Ha? Matagtiki? mga hubag-hubag lagi. Murag mga matagtiki. Wala, uy. Naon sa magkadi ay kadiha, Ken? Sao man na ako Dili na ako komportable sa akong pagtrabaho diri kay sakit kayo mga matagtiki eh. Wala ka, Ken, uy. Dili ka na sa imong mga gipangkaon diha. Ha? Ini mga pagkaon ba yan diha? Pulos mga processed foods. Murag tagsaragit mo makakaon diha ko tanon. Mao gyud. Mga frozen foods. O kana sang pagsigi ni mo og kaon anong tamis ba? Basi, nitaasan ng imong sugar. Ha? Diabetic na ko? Posible. Ingon ani ding bation. Basin ba? Kay dugay man ka maayo ng imong matagtiki ka ha. Gani. Ay. Makanaog man siguro ko sa barko ani. Ken! Oh, soft drinks. Pasa ko bro Kaya daghan na ako matagtiki. Siguro de ka nga mo na hinungdan. Tuo man ka na Inom. Ha? Mo ba nilami ni mo? Inom mo. Dara oy, nablihan na ni daan no. Di ka maibog. Bugnaw kayo. Bida ni mo Paibog man sa ka. Amin. Ada. Oh. Daan pagi kong matintal gi ka ini. Ni ana po din akong gibati basta baka kaon ug baka inom kong tamis. Lipong ko.
Mura mo kukupok eh. Ngano man ka ni? Naglibog na gud ko aning akong gibati. Daghan na kay kog murag matagtiki. Ug lain na kayo akong panit. Mahadlo ko mo reklamo o magpa-check up kay basin pa naugong ko sa barko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri na ko sa barko, nahilig na kog kaon ug inom og mga tamis. Gitubuan mo kog mga matagtiki. Diabetic na kahako. Ikadawang pangutana, kung dili tungod sa mga tamis nga akong giinom o gikaon, kining mga matagtiki nako, unsa makahinungdan ani? Kay nagkadaghan man ug dugay ra bang maayo? Ikatulong pangutana, kung makainom o makakaon na gani kog tamis, malipong man ko nga mura kog hubog. Ngano man kaani? Bawal na bagyod ka kung mukaon o muinom og tamis? Ikaw pat ug tapos ang pangutana. Lain na kayo ang akong panit. Unsa may vitamins ani? O unsa may itambal sa akong mga matagtiki aron nga mahunong ang pagpanaghan ani? Palihog, tawaging tambagi ko kini ang akong suliran, Ken. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw ba, mao kini nga to be the best. You must be able to handle the worst. Kana gyud, dance with the music ra gyud aning kinabuhian, no? Ay gyud ta may kaingon nga permiragong nindot ang kinabuhi. Kaya kabaluta mo, handle og mga problema. Ug mo-overcome that problem para nga dire sa light at the end of the tunnel, no? Inyong mga legal ng mga problema, ayaw kabalaka kay si Atty. Eileen Bathan nga mo handle ni anak, no? Ako, dili man sa ko ingog kay balog yung tanan, dagang kay sa kong mga limitasyon, pero maning kamot ra yun, no? By the way, before nako, akong tubago ning problema sa atong little sender nga si Kin, 48 years old, married, taga Tipadilla Street, Cebu City, no? Sumasa na bati sa drama, no? Ako sa ingredient nga akong na-meet dito sa Maasin City. Salamat day kayo nga gitabangan ko niyo makalukat og ticket sa Ocean Jet turbida wa pa gyud di ko ka uli dig Cebu. Mayong pagpaminaw ni Samuel Dizon Pero. Mayong pagpaminaw sa iyang lulo nga si Nicolas Pero nga nasa Bilibol, Maasin City. Ug nga kong igagaw, no? Parenti siguro ni Samuel, kaya pa rin mag-middle name. Nestor Dizon Obra, no? Akong kapilido ni. Atty. Brian Oano, diya sa Entrada, no? Diya sa Maasin. O of course, ang atong Honorable Governor diya, Mian Mercado, mayong buntag mo or adlaw mo da gob, no? Going back to our sender, si Kin, no? Kining uban, sunod na lang po na ko ni Ikwan. Kining si Eric ug si Lorna Manugas da sa Sangat, San Fernando, Cebu. Na-meet na ko diyan siya sa 7-Eleven. Nang-snack mi sa kong driver diya sa 7-Eleven San Fernando, Sangat. Na ako ning nahimamat si Eric ug si Lorna, no? So, going back to our sender, si Ken, nga taga Tipadilla, no? Tipadilla. Yun sa dool ba ni sa Tihiro, no? Ilang mga Lopez, mga si Joe ug si Joe Lopez, no? ug uban pang mga naadihang dapita. Matagtiki kuno niyang problema. Ambot ako lang paning kamutan, no? Unang pangutana, dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri nako sa barko, mahilig na kog kaon ug ginom og mga tamis. Katubuan man kog matagtiki. Diabetic na ka ako. Well, parang
ang masuta nato Ken kung diabetic ba ka, ato gyud kang ipla blood sugar determination. As we all know, ang normal fasting blood sugar is 100 paubos, no? Kung ubos na gyud ka kayog 60, baka hypoglycemia na ka. Confident ko mutok aning tapikang diabetes kay para sa informasyon sa kadaghanan nga minaw to karon ako Dr. Rene Obra, ako migitudlo nga chairman sa Diabetic Committee sa yung Lions Club International District 301B2. So bago lang kong nag-lecture na niya sa the latest, the most recent was at the North Winds Hotel in Salinas Drive, Cebu City. Naminaw na to ning mga taga Sikihor, no? Ako la din ni greet no kay bisig malimot na ko. Sorry no, wa ko sa comfort pero naani mga taga Sikihor naminaw mga participant sa atong lecture sa diabetes diya sa North Winds Hotel, no? Basahon lagi na nako, no? Mga taga din siya barangay Kang Hunong Sikihor ug barangay Kaitikan Sikihor. Paspason na nako ha. Si Lee Apyang, si Jeffrey Lumaktod, Janet Dipas, Jimar Paghasyan, si Fi Balanay, si Franz Catilion, Josephine Maghanoy, Wilma Silim, Marilu Agan, Dicky Bagyo, ug si Israel Kamungwit, di kay ko si Jade Pistilios, no? Tagang kayong salamat sa inyong actively participate sa tong lecture about diabetes diya sa Northwinds Hotel Bagulang, no? Okay, wag na timing po ng problema ni Ken nga medyo diabetic siya, no? So, naay mga type of diabetes, na type 1. Kining type 1 congenital ni siya, common among kids. Type 2 mo na nga ang atong insulin dili enough o may utilize kayo sa atong lawas para nga maka-function normally ang atong vital organs atong lawas. O sa usang type nga diabetes nga dili mo apply aning kining gestational diabetes, no? So daghang type of diabetes, type 1, type 2 and gestational diabetes. So ikaduhang pangutana, kun dili tungod sa mga tamis nga akong giinom ug gikaon kining mga matagtiki nako, unsa man kahainungdan ani kay nagkadaghan man dugay na kayo. Well, wa na ko matubag mayo ang imong primerong pangutana, natay gitawag og retinitis pigmentosa, no? Usa ni siya sa mga side effects sa diabetes. Sa pang mga mag-cramps, na mga gangrene, o sa mata, dali ka masakit o kanang mga yun nani. Katarak uban glaucoma, more prone ka kay low man ang imong resistance, no? Pero kinaka-common gyud related to diabetes nga nasa mata kining retinitis pigmentosa. Daghan kayong mo kami ng mga problema kung dili well functioning ang imong vital organs, no? Sobra kag tamis, dili ma-utilize ang inunta kanang energy nimo, so mo malfunction or mo hyper ventilate ka o nya mo tachycardia ka. So daghang kayo mga side effects sa heart, sa kidney, sa brain, makakos stroke, kay mo lapot man ang imong dugo. So mga na nga komplikado, ha? Daghan ng mga vital organs may biktuhan. Balikod ako, wa lagi ko mo sa musubmit ka for blood sugar determination og naatay mga tambal like insulin, metformin, nga maoy mahatag sa imo para dili samot o kataas ang imong blood sugar. Sunod nga pangutana, kung makainom o makakaon na gani ko og tamis, malipong man ko og murag hubog, ngano man kaani? Bawal na gyud nakong mukaon mo inom og tamis, so dili og bawal pero minimize lang. Kay bao naman ka nga malipong murag kag hubog kung mukaon og tamis, ngano mukaon sa kag tamis, no? Para na kay bao naman ka nga usa ka botilyang beer mahubog na ka, ngano mo inom man ka og beer. So mo enjoy ra mga mong kinabuhi sa dito mukaon og tamis. Na may mga laing pamagi gani nabasahan ako somewhere nga instead of drinking cold water in the morning, you drink hot water, no? Kay para nga ma-wash out tong mga namilit-pilit na sa mga blood vessels. Labi na kung taas kayo kag blood sugar, no? Ma-wash out ng ang mga dili unta angay na diha o mo nindot ang daloy sa imong dugo. Kay mo lapot baya ang dugo anay mga diabetic ng mga pasyente, mga tao. Ikaupat ug katapusang lain ang katapusan ng pangutana. Lain na kaayo nga akong panit unsa may vitamins ani ug unsa may itambal
ihambal aning maong tiki aron nga mahunong na pagkadaghan. I do believe nga you must take antibiotic na mga kwan dioxycycline or ampicillin o mga cephalosporin, mag-take niya ni para nga muhup-hup ng nag-infection diha, no? Unya, go and see endocrinologist, no? Naara man kasi Padilla. Adto dayon sa CCMC or sa Vicente Soto ba og minus tag budget o natay budget. Adto kag usa ka pribado nga endocrinologist para ma-totally diagnose ang imong problema ug mahatagan kag sakto nga dosage sa either metformin or insulin or sa may lain nga kung tinuod gyud nga diabetic ka. Okay, expected na nga natay gitawag og diabetic foot, no? Ay magkatol na diha, una kay gamay samad, dugay maayo, ha? Ang uban gani simbak kulag maabot sa punto nga ma-amputate ang mga extremities tungod diabetic ay dugay man maayo ang samad or wound sa usa ka diabetic nga tao. Natoy akong amigo nga medyo may pagkawat sinanggo. Insa sayo naman ang pag-test og diabetic bakaw, di ba? Manghihi kuno ka, ngatos mga lalaki ha, manghihi kuno ka somewhere, dugukon kuno olmigas ang imong tihi, diabetic kuno ka. Panahon pa ng Tarsan, no? Pero nga nung ato man nang i-apply karon nga naman tayo mga diagnostic procedure, naman tayo mga glucometer nga mo determine kung taas ba atong blood sugar o dili ba. Alright, tonight nakasabot ka sa kong gi-speaker nimo Ken og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.